tagang nimo? Ngano bitaw gipatad nimo glass to? Agay! Ay, hala. Alas 12 naman di ay, uy. Magluto sa kong paniod to. Ay, wala naman din may bugas. Bo? Bo? Na, dula na po nig firelight ba? Mr. Lem, sa Carnival tanaog, kay ikaw jet master. O liata. Bo, Unsa man? pagpalit itong bugas ka, wala na tayo bugas ba? Na, nagparty min lang Mr. Lem magparlight oh. Unsa may unahon nimo? Kanang dula nimo or atong pagkaon? Asa mong kani, dulain lang sa inyo. Padulaon pa ko nimo ana, di ba yung kabalo ana? Oh, pagpalit na dito kay maglungag na ko. Kani, nagdula pa mi. Ang pira ko ng cellphone be. Naari ko ganing firelight ba? Ayun, palit sa ko. Ang tawanan ni, adi ka jud kay nigdula ba? Ikaw. Uy, pre, sakto kay nag-abot dyan ta ba? Aw, pre, gisugo kong bugas akong asawa, pre. Bugas? Oo. Patdi sa kong glass to, be. Uy, ano ba kung rakit mo? Okay, no, patdi sa ko, be. Na, wala ko kwarta, pre. Kini na ko kwarta diri, pero pangpalit na ako ng bugas ni. Na! Ay, sana ipalit og bugas. Ipatad sa daglas to. Kay kung madaog ka, pahi mo nag-isa ka sako. Aw, bitaw puno, pero wala na may kaunon pang paniud to. Astila ni mo, pre. Ay, lang good mo paniod to. Bawi ara na inig panihapon. Daog lagi ka. Bitaw pud, pre, no? Nya unsa may hiring number on? 169, pre. 169? Oh. Pero, ay, dili lang 169 ako number, pre. Ibutang dia, pre, 143. Ah, 143? Oh, 143. 143. Unya, pila ipatad ni mo, ane? 25 lang, pre, 25. Benchingko lang? Oh, sige, bingko lang. sige. Benchingko. O, dara, o. Mantag mo daog ni, pre, no? O, daog lagi ka na. Suruin na, pre. Sabi ng kambyo, wiki, hatang ako sa masawa. Unya, okay na. Sige, matik. At Salamat. kung takaog mo daog na niya, O, lagi. Ako'y bahala. sige, pasis ako. Lamat, pre, ha? Nakaila, jud ko. Kaya baka balik ato niya? Asta na ba yung gutom ah? Bo? Oy, unya, asa man ang bugas? Ay, sig pabuang-buang diya. Asa mang bugas ba? Kanang, bo? Usa man yung papel sa imong kamot? Gipatad ni mo glass to? Walang ano, basig makadaog data. Kanang isa ka kilo, may mo nang isa ka sako. Ginoo ko nimo nya unsa man atong paniod to karon? Kanang, di lang sa tamangaon. Ali ba gud? Agay. Mo nay tagang nimo. Ngano bitaw gipatad nimo glass to? Agay! May nang tagnas sa paploy silang balay bay. Kim party ko sa firelights ba? Pre! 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 Unsa may ni uwang karon? Uy, pre, naunsa man ka? Ako nang gikulata ngano man? Ha? Anong gikulata man ni mo, madam? Wala nga nang pampalit niya bugas. Gipatad niya glass to. Wa nga po ni mo, pre, eh. Unsa ni gipatdan na ni mo, day? Sir Tris, pre. 143. Galog kaawa ni mo, eh. Sagdihin na sa diha. Ikaw, di pa ka muli. Bahala ka da, pre. Pasil ako. Uy, pre, ako nang impor. Tagay ko times 2 nga, scoop. Gula ba na magnaong, pre? Ah nga, pre, oy, bag-ura ko naglasto-lasto ba? Nag-an man ko? Kasi may nakadaog si mo, ha? Si Paploy, pre. Na! Kulata bito siyang sawa kay ang papalit og bugas gi gasto niya. Ha? Daog man to. Atay. Atuon ako to kay mga kubrato. Madam. Madam. Oh, nganong nibalik man ka? Si Pabloy ba? Nakadaog gasto. Daog ko? Ha? Unsa man dayon ni gawas? 143. Agoy, daog jud day siya. La. Pasayloon si Pabloy ba kay nakadaog man. Patad. Yo, sa tuloy mo, aron dako tagdaog. Pati na lang ko.